Lawaan tres sa Talisay City ug ang mga mulupyo niini sa kilid sa sapa ubos sa Mananga Bridge ang gibisita sa Kapuso Barangayan on Wheels kaganihang buntag. Aniya ang report. Ang GMA Regional TV padayon sa paghatod og mga regalo alang sa atong mga kapuso sa lain-laing bahin sa metro cities. Karong buntaga mga Talisayno na sab ang gibisita sa Barangay Lawaan 3 sa Talisay City, among naila-ila si Rosemary Ansoy, taga Purok Orange, kansang panimay na himutang sa kilid sa dakong sapa. Nabalaka siya nga bisan kun hinay ang pagbunok sa uwan, muabot sa tuhod ang tubig baha ug musud pa gyud sa ilang panimay. Di na makatug ang tibok niyang banay kun taliabot ang bagyo. Magguol siya sa iyang upat ka anak ug sa iyang gimabdos tungod sa ilang kahimtang. Ganihang buntag, usa siya sa nagmaya, human makadawat og regalo gikan sa Kapuso Network atol sa Kapuso Barangayan on Wheels. Lisod kayo. Nanang wagi ka pangortahan. Na dili perminti ko makapamasura, dili perminti. Magpasalamat ko nga ako may nadawat karon. Kanang na-interview, napilian ninyo. Thank you, GMA Regional TV. Sama kang Rosemary, kapin usa ka gatuspa ka mga kapuso sa Lawaan 3 ang nakadawat sa masustansyang utanon sama sa talong, kamatis, sibuyas, ahos, luya, kalbasa, alugbati, kamunggay, carrots, patatas ug daghan pa. Gisukipan pa kini og mga mensahe gikan sa Kapuso Anchors sa GMA Regional TV ug Balitang Bisdak News Teams. Malipayon sab ang barangay kapitan sa regalo nga nadawat sa iya mga katagi barangay. Dako na akong pasalamat no sa GMA nga usa gid ang among barangay nga napili nga mahimong matagaan mga gift pack ang mga among residente diri nga nagkinahanglan sa barang ginagmay. Thank you GMA Regional TV. Happy anniversary GMA. Atol sa distribution, higpit nga gituman ang safety protocol sama sa pagsulob og PPEs, boots ug pagdisinfect sa tibuok venue. Daghan pa unyang mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.